Beng, gahapon, ug nikuyog lang kag lighog dagat, perting lingawa nimo. Sa tinuod lang, Lid, di ko malingaw og dagat. Kung di man ka malingaw nga, naglitson. Bomba! Tanan, kumpleto. Sus, pastilan. Na, pati siya nga. Amri kagahapon day. Balay ra tulog. Na, wara git. Chatan bitaw dili mo reply. Uy. Unsa man na unsa man puting luyahan nimo? Gutom kay Bing. Na, tuan na. Gutom na po daw, Bing, oh. Na, tuan na, gigutom na pod. Matay suli-suli so nagtubig para di gutomon ba? Balabalag tubig ba? Manira magari sa muag mo ingog gutomon. Di man ta pamilya. Grabe mo kabing uy. Nangutaan mo nganong nagluya ko nya musulti og tinuod. Moingon mo ginana. Unsa naman mong klase nga amigo uy? Na, hala, Bing, oh, nangisog, Bing, oh. Gutom ni siguro nagmayo, Bing. Tuan na oh. Lid, pasing na kay pagkaon sinyo, Lid. Dali ra ko ning pagkaon no para mahilom ni. Ay, Bing, tama. Daghang dilata sa balay, tinapa ba? Ay sus, Puta ka, kuwaon na, kuwa. na yun dito. Ay, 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 Mayo na lid. Naman ko mo og tinapa. Hala ka. Grabe kapilian, na unsa naman na, Bing. Grabe na unsa na makapilian gigutom man ka. Gigutom ko pero grabe po nang tinapay mura man tag-iroan ang gipurga. Ala, tinuo ko. Dapat no napurgahon no kay ano mga Bitaw. Di ko mo og Ang tinapay. bitok ka na ba, mura nagkumagko sa tiil. Mas kag inani akong naong, Bing. Di ko mo og tinapa. Kapilian ba nimo sudan damso eh? Mura jud ka gwapo ba nga mo pili-pilig sudan. Unsa man gusto nimo di ay? Ako ang gusto. Crispy pata, litson manok, patuntok sa tuguha, di ko atong mga santos-santos lang. Pagkahuman, ganahan ko ng humba, kaldereta, nya napaging mangkaruni, spaghetti, mga dessert ba. Nya ang dapat yun ana nga ilatag sa ko nga sinugba, dili tong mga isda lang. Katog yung tiyan sa baboy nga gisugba ba. Ah, mao ba dams naro. Uy, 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 Bing, ayaw, Bing, ayaw, Bing, ayaw, Bing. Sobra na kay kamulitok ng mga pagkaon ba no? Alangan mo may lami kanono, lain sa sige tinapata tinapa kabalong di ko ganahan tinapa. Sa may gusto nimo papaliton ko nimo ana. Naunsa naman taon ka oy, ug unsay naa mo oy kan-a mao na tinuod diha. Di ko na pwede gyud. Okay ra na kay kwarta gihatag kay palit ana imong giingon. Uy Mariamar kag pagkauna niya wa kay kwarta bisag piso. Ah, sa muka ning trabaho, abing oy. Mo pay pakanon, mo pay mamili. Oh, bahala mo dira. Kana pakan ana og na kay kwarta. Palitin na sa bulag. Basta kay di na kumukuan sa inyo, bahala mo diha. Ah, Lid. Tanawa, tanawa. Mao na muwad-an kag amigo kay pati tanan na naidalit si muha. Di ka di nimo gusto, pastilan nimo. Di ba jud ko ka ganahan mo ka og tinapa, Bing? Di ba jud ko mo ka og tinapa? Pastilan. Pamili lang siguro kasi barkadahon nimo kanang mga dato siguro barkadahon nimo maka-afford ana. Eh, layuag gipalitan ani oy. Perti ra bang humuta sa crispy oh. Ako na lang gihurot og palit kay aron basta pabalik-balikon pa ko. Sige na, Bing ba mangitay diskarte ba. Usa naman taon. Ako ra pwede diskarte permente ani. Kayo. Ay, Bing! Uy, men. Hala, Nagpalis mo? hala. Mo ni dala oh. Hala, unsa ni? Fried chicken. Hala, fried chicken. Pas ni nabi, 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 nabi. Umot kinas tanan. Init, Hala, init. parting humuta si muta si muta. Oh, ayaw Ay, mapanos ayo. Sama na kauna. Kaon makadito dayon. si Lupin. Ah, fried chicken good. Mel, unsa man ni Mel ha? Murag lami ka ni Mel ba? Kateng lamian abing init pa kayo. Oh, pastilan. Nya unsa man ni? Gusto ka mo kaon ani? Siyempre panghatag Oy, kanino. tesa, ulat sa dams, dili nga anak kasayon. Gusto ka mahurot nimo ni kaon, ihatay na ko ni simo tanan. Na ako ipabuhat sa imuha. Uy, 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 uy. Beng, beng, tayo sabing, tayo sabing. Murag nagbuot-buot naman ka diha, di man na imuha. Sa sila, relax lang. Ako'y bahala si Muha. Sa relax lang diha. Basta si Damulag, mabusog-busugan nga may ang tiyan ba. Bing, dali ah, Bing, unsa man imong ipabuhat ba kay buhaton ni nako. Ay, tay sabit. Tilawan na to ni glamip jud kayo be, tay Uy, sa. usa, usa man abing ano naguna-una na magtilaw, Bing. Sa tay sa. Ano sa anong kanon daw be? Ayaw, Bing. Ah, batang lami. Ah, tilawi, tilawi. Tilawi. Usa naman na siya, Bing. Naguna-una naman to kag tilaw, Bing. Uy, Kaon Bing. diha, kaon. Mura po kimuha ba, no? Ano, tanawan nagtubod ang laway. Testing lami, Adam. Bing, unsa naman abi? Uy, dali ah, dayon baka mukha mo may nagkaon dira. Ihatag na ko na si mo tanan. Mahurot ni mo ni tanan. Kanani tanan, tay sa. Basta mo sayaw ka. Ah, kana, kana. Sige, sayaw. Sayaw, sayaw. Dire, dire, patunga, patunga, patunga. Patunga. Hawak mo ang Ay, wala. Ay, Sayaw, sama na, wala. oy. Bate, bate, bate. Ay, yun. Ay, ay, yun. Irampag yun na imong lawas yun. Naunsa Unsa man akong sayawan na. Ah. Ano, Macarena, Macarena, Macarena. Ano. Ay. Ana, ana ba? Sa- O, Macarena, Macarena, O, ana ba? Macarena. Sige, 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 sige. Oh, Macarena. Ara ba? Oh, Macarena, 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 Macarena. Oh, Macarena. Ay, kalain. Unsa man na oy? Lain, oy. Ops, tagaan lang kag isa kay ginaghago magkagsa. Oy! Bing, usa man na, Bing. Gamay lang, ops, gamay lang, ops, nga nga. Mahurot na, Bing. Oh, tama na. Di naman ka masayaw. Sama na oy. Oh, sige, sayaw. Pinaka the best nimo nga sayaw. Oh. Unsa man na? Oh, unsa man na? Push up. Na, kabuang. Nagpusap-pusap namin doon ka diha. Pagsawayawon man ka. Ani na lang. Kabalo ko how ka magsayaw og 8-8, di ba? Sayaw dabe, patunga gyud, sayaw. Para maihatay na ko si Sige, mga tanan. sige. Sige, be. Tayo'y mag otso-otso. Otso-otso. Kana, kana. Ay sa Bing Bing, ay sa Bing Bing, ay sa Bing Bing. Come on. Gisugo ra makuha ni Bing. Ninyo pa yung gikan-an. Usa na orasa oh, gipanggutom na to nagsugo sa kuwaron. Pastilan niya si Jambulag kung saan mo na. Ano ko labutan na ninyo oy? Kanan pag yun ninyo. Bahala ka di oy. Unsa man ka, saon ko sa damulag ani ron. Otso-otso. Mag otso-otso na. Ah, wana Beng. Asa naman to? Uli na ni Mila oy, gisugo ra man sa ato di ay. Ala, inag batasan nimo Beng, oy, imo mong gatik. Yati nga abing ginako ato-ato no. Pastilan. Ala, inag gidani nga Beng kape beng magsayaw Beng. Naprete na bayang gutuma Beng. Adayawasan, dangasan ni oy, maro man kay bay. Di kabuangan naman ka. Beng, ang chicken ba? Gutom na kayo.